so ngayong adlaw sa itong mga kagalaan sa YouTube o sa Facebook, ang Candungao Rondalya mo paambit sa mga tukar, no, mga kanhing tukar. So ang among idalit karon gititulan kini og Kuratsa Boholana. So among gidasig ang atong mga igsunan diha nga tanaw niya. Salamat sa pagsuporta sa ato ang grupo, no, sa among grupo sa Candungao